Niadtong Martes sa buntag Abril 11, girumbo sa taga-gobyerno ang proper barangay Datal-Angas aron idalit sa mga residente ang mga serbisyo sama sa libreng ibot sa ngipon, tuli sa mga batang lalaki ug medical consultation. Kini subay sa programang Serbisyong Smile sa barangay. Sa record sa Label Municipal Health Office, 172 ka mga individual ang naka-avail sa medical consultation, 52 ka mga individual sa dental services ug 40 ka mga batang lalaki ang natuli. Lakip sa gidalit sa SSB ang FP subdermal implant insertion, tutok nutrisyon, tutok buntis ug laboratory testing alang sa mga buntis alang sa urinalysis, hemoglobin, random blood sugar, blood typing, Hepa B ug syphilis. 180 ka mga individual ang naka-avail ang natabangan sa Municipal Civil Registrar's Office. Dahang residente ang nahatagan og mga vitamin supplement, animal health care ug anti-rabies vaccination gikan sa Municipal Agri Office. Lakip sa serbisyo ang pag-issue og sidula ug patik sa baka kon cattle branding ang Municipal Treasurer's Office. Nasay gipanghatag nga sidling sa punuan sa kahoy. Naghimo og parent mentoring alang sa mga ginikanan ug mga kaslunon ug registration sa mga senior citizen, sulod parent o persons with disability ang Municipal Social Welfare and Development Office sa mga residente sa lugar. Nagpahigayon og profiling ang Public Employment Services Office kun peso sa mga kursunada nga mo-avail sa mga programa sa OWA, TESDA ug DOLE. 120 ka mga individual ang libreng nagupitan og buhok. Samtang sa datos sa Philippine Statistic Authority kun PSA, 900 ka buok nga printed sa e-Phil ID kun electronic printable version sa PhilSys ang ilahang na-release. 59 sab ka mga pares ang gikasal ni Mayor Vic Paul Salarda atol sa aktibidad. Nang hatag og maintenance medicine ug food packs sa mga senior citizen ug indigent family sa Datal-Angas si Mayor Salarda. Sports materials alang sa sangguniang kabataan sa naisgutang barangay gikan sa provincial government. Kaabag sa lokal nga gobyerno sa serbisyong Smile sa barangay, ang Ronda Probinsya sa provincial government ug nagkadayang national government agencies sama sa BFP, PNP, PSA, PIDEA, DSWD ug 73rd Infantry Battalion sa Philippine Army. Apil sa nakatabang sa programa sila Governor Rogelio Pacquiao ug Congressman Steve Chongbian Solon. Gipasalig ni Mayor Salarda nga ipadayon sa iyang administrasyon ang pagpalambo sa sektor sa agrikultura, infrastruktura, edukasyon, medical ug hospitalization ug pagpanalipod sa kinaiyahan. Gikalipay sa mga residente ang serbisyong gidalit sa gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.